Hello mga bay, mahilig ka ba og duwa-duwa og tagu-taguan? Siguro kung ikaw batang 70s, 80s, 90s, nakaduwa pa ka ni ana. Story time. Usa ka bata nga nagduwa sila og tagu-taguan. Unya kani si Pedro mahilig gyud kay siya motago, kamao gyud siya motago sa dapit. So tinuod man kay siya usa man siya sa motago. Nitago siya sa pinaka suok kaayong dapit sa maong lugar. Ug tinuod pila ka oras wala man siya pangitaa. So nagwander siya sa iyang mga kauban, wala man siya pangitaa. Ug didto hinay-hinay siya gawas kung asa siya mitago. Paglili niya, mga bahay, gabi na. O didto nakita niya nga gibiyaan di ay siya sa iyahang mga barkada. So, ang iyang friends may betrayed kaniya. Wala na siya pangitaa. Busa mga bay, sige mo ni Pedro, naghilak siya sa kaguol. Nabalaka kaayo siya kay gibiyaan siya sa iyahang mga barkada. Pero mga bay, mga kaisambingay, sa pag-uli niya sa ilang bahay, perti niyang tsabaw. Unya, giingnan siya siyang apuhan. Ayaw naghilak, Pedro. Kay, bisan gibiyaan ka sa imuhang mga barkada. Ang Ginoo, wala gayud, nibiya kanimo. Ug usab ako, anaa sa kanunay, nagpaabot kanimo. Ug didto ni padayon ang apuhan sa pagsulti, nga ingon siya, ang atong kinabuhi sama sa usa kadua taguanay. It is between the game between the God and us. Nga kita sa kanunay sige kitag tago-tago, kanunay sige kita og ikyas sa Ginoo apan siya kanunay nagpaabot kanimo. Kanunay nagpaabot kanatong tanan. Kaso lang mangita ta sa Ginoo didto sa lain nga mga pamaagi. Mga bayo, mga kaisambingay, ang atong ebanghelyo karong Domingo ikalima nga Domingo niining panahon sa Pasko sa pagkabanhaw, nagisgot kabahin nga dili kita angay mag-uol, dili kita angay mabalaka. Nganuman mga igsuon, si Kristo misaad kanato nga musalig kita kaniya. Kinahanglan anaa ang atong hugot nga pagsalig nga siya matuod gayod sa iyang pulong. Ang nakaapan lang nato mga bay kay bisan tinuod nga ato kining gibungat sa ato mga bakba pero usahay wala nakapatiglom diha sa atong buhat. Sa ikaduhang bahin si Kristo miingon pagayod, mag-andam akog lawak alang kaninyo haron kon asa ako atua usab kamo. So ingon ana data ka pinangga sa atong Ginoo kay gusto niya dalhon kita niya kun asa siya. Nasayod kita asa si Kristo, tuwa sa Dios Amahan, tuwa sa langit. Busa mga bayo ug mga kaisambingay, mausad ang gusto sa Amahan kanato. Apan miingon si Tomas, wala kami kasayod asa ang dalan. Kung asa kamo adto, wala kami kasayod. Ningon si Kristo, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ug ako ang kinabuhi. So, in short, siya ang naglangkob sa kinatibuk-an. Mga bayo, mga kaisambingay, kining atong ebanghelyo nagisgot kanato nga let us refrain from our sadness, let us refrain from our worries. Instead, let us have this serenity of our hearts, of our minds, and the peace that God is promising us will be with us. Mga bay, ang requirement, hugot nga pagtuo, hugot nga pagsalig, nga ang Dios dili gayud kita biyaan. Biyaan naman siguro ka sa imong barkada, biyaan naman guro ka sa imong pamilya, biyaan naman guro ka sa imong anak, nga sakit kaayo pamalandungan, pero si Kristo ang atong langit nung Amahan, dili gayud mo biya. Busa, mga bay o mga kaisambingay, salig sa Dios kay siya hingpit ug matuod gayod sa iyang mga pulong uban sa iyang buhat. Ang Dios sa kanunay manalangin kanatong tanan.
sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.